Dali na din nga. Mang, ubo ko din. Uy, o gani niya. Ay, giubo di ikay niya mo doon eh. Trabaho taong dugo. Ay, hindi ko pwede ana. Ay, pag saba-saba, giubo ka. Uy, saba. Yan naman sige kakatawa, nurse. Dako kay katiyan, Dok. Ab man na, nurse, ab. Ab, dahil na sa tiyan, Dok. Andaman na ha. Dili ang ab na asnaw. Klaro man, Dok. Na, nagkuray tao din na, no? Marag na ay nangabot ay. Tanawa ka Kini, na. maragdagan, igdugo. Tambok man. Tambok. Ang sa, Dok. May ganyan kapasar ka na, no? Gusto na mga favorite toys. Naroon sa nako, nurse. Dok. Ayaw man sa mga Prepare pa sa tuoy. Ay, Basta naniod to ron. Paabot lang gud ta. kasi nang-inject patudaan og mga rabies ron. Lahi po na mga inject sa rabies day. Ay, ma'am! Oh, wala. Dok, Doktor ni. ambo to, okay ba? Aray na mo, ma'am! Suwad naman din, ma'am! Aray na! Ana resod, sir, dili gawas. Oh, aray, Saan suwad! nga mo na tuwari? Dili, dili. Abi kog dili ra, Dok. Dili. Pagdali! Ay, sure ka. Kasi dali. Di ni ba ulit narian na to. Sakto ka na itong naarian, dili ka ni mental hospital. Suwad mo dito. Okay, ito. Pagdali. Kinabagtambok, magpatambok gani. Dili, magsig, dalig. Uli, ha? Sakto ka niya itong nasudlan, dili mang mura mga naay gamay gilukdo ang mga Panggawa sa mental mo, klaro ni mo. Sure ka nga, mga anak. nakabasa mo og blood donation. Na, di wali klaro ni mo. Sinong Basin Nurse! ay taron ani. Ma'am, yari mo dire para magpadunit og dugo. Ay, mama, may gibutang niyo sa gawas nga blood donation. Unsa din eh? Unsa man ni kaning inject rabies? Ay, mo pa Ade. mo Ah, dili. dili ay mo donate ra mi dugo. Lagi mo dunit lagi magdugo, Ma'am. Oo, lagi mo donate lagi mig dugo. Ato sang check upon, ma'am. Magpadunit sila og dugo. Ah, Mo donate mi og dugo, ma'am. Yasa. Dunit lagi sila og dugo. Ano na naman? Ano? Say, Okay ra. ay, parang what's dok para asa mo na dok? Dali. Ay, pagsupa. Ay nalag ko dagag sat Ma'am. Normal ra parehas. Apel eh, bata. Oh, Apila kay. Ito, di na. Ayaw. Mao lagi na sirag kaon. Kanang ma'am, mo donate mig dugo, ma'am oy. Nganong kuan pa may ingon ana? Pwede ra. Ebe niya kuan ba kanang abnormal inyohang dugo. kanang what's dok? Kanang di masira dok? Nabay bata gud. Busog siya, busog. So bago ko manood to. Dok sure ka dok na imo ng uniform? Kuan na to, nurse. Kuan na tong dagom be. Kaya ato na ning kuan na nog. Kuan na to. Nilamok. Dugo. Kuan dagom. Wag dagong dok. Ay, hala. Nurse. Ayos mental ning Nasayot tag ari uy da. Kasi nasayok diri mama ni ang blood donation. Oh. Mo ni. Aw, hurot man atong dagom no. Naara dok. manguli na namin dok. Dinara mami reserba. Backup na backup. Kuan atong backup, nurse. Dok imong Ug ang balde. ano apil mo balde? Kaya din, no? Planggana lang. Balde, kanang balde diha. Assistant sa doktor mo magnahigamay. Ano mo pigi magmisi? Kana lang. Iwan na klaro. Biyan ng kana lang pencil. Kana. Ambe na. Kagamay ni assistant mo. Basta Dali na. manguli na lang tamang oy. Dok, mabalik kami dok. Wala pa mo schedule pa mo. Dali na. Unya na dok. Para unsa na dok? Blood donation nya no. Tan may migdagom kini lang para dali. Ayaw niya. Isod. Ay, mubalik lang mi unya dok. Isod. Dili dok. Mubalik lang mi dok. Mubalik lang mi. Dok ha. Kanang dok. Ay, Ay, mabalik mo. What's a nurse? Kanang Ikaw kanang Isa na. Nurse. aras. nurse.
Ay, dok, dok, dok. Ikaw na, dok, ay. Uy, dali lang, dok. Dali, dok. Ayaw sa dok, ayaw sa dok. Ayaw sa dok. Ayaw, dok. Uy. Ikaw Sama magdala mo. ko dali. Kaya nadala ko dali. Sama eh. Mga buwan, dali. Uy, uy, dali. Saan? Sat, ma'am. Ayaw sa pag-ingunan. Imanin mo daw. Dali. Dali. I-focus na rin. I-focus.